Good day, ma'am. Good day, classmates. I am Charles Dariel B. Casquio. So I am going to discuss about tools for quality measurement. So first, I just want to ask if naka-familiar ba ta ani nga mga charts. I know sa akong classmates diha is ka-familiar ra ta ani no. Kay kani naagian ni nato sa work study sa una, hasta ni siyang usa ka chart. So I hope nga naka-familiar ra sad ta aning uban. Anyway, ma-discuss man na natong uban. So before ta nga mo proceed, natay learning outcomes no. Learners will be able to define key terms such as process charts and capability index, CP and CPK. Then learners will understand how these tools visualize process behavior and assess whether a process meets specification limits. So first, atong focus ani nga tools for quality measurement isang process chart and capability index, because napamanggoy laing mga tools good, but our topic is about process chart and capability index. And I hope na mo idea about ani, but kung wala pa, so may bawaan ra nato ron. So process charts are show the order of activities within a process. They are best used for processes with a straightforward and low decision structure. These charts are essential for identifying areas of improvement and supporting continuous quality enhancement. So in short, based sa definition, process chart ni siya nga nag-show siya sa step by step nga process aron nga ma-identify ang areas sa processes nga need og improvement, and aron nga masupport ang continuous nga quality enhancement sa usa ka process. I hope nga na-gets ra. So nata diri ka ng mga shapes no. Kani siya diagram. Actually nag-represent ni siya og kanang process chart. Kay di tanawa connected sila. So isipan na lang ni nga usa ni siya ka process chart. Anyway, there are types of process chart di ay. So una is flow process chart. Mo ni siya ang katong sa work study na to sa una sa akong mga classmates diha. So measures quality by showing delays, transport, inspections, operation, and storage. Helps cut waste and defects. So mo ni siya ang katong delays, ang kani operation ni siya, then kani transport, inspection, delays, then storage. So kani siya nga mga shapes, mo ni siyang ginagamit sa flow process chart aron nga ma-identify nimo if kana ba operation ba na siya nga process, transport, inspection, storage, or delays ba siya. So mo na siya ang example sa flow process chart kaning nadiri. Mo ni siya. Kani siyang flow process chart anyway is kanang kuan ni siya kanang is kuan gyud ba detailed siya nga pagka process chart. So sa operation process chart sad is focuses on key steps, especially sa operations gid or inspections. So as you can see here, mo ni siya ang kanang example sa operation process chart, kanang naka-align siya aron nga makita gid sa kanang sa aron makita jud o maklaro gid ang process kumbaga. Evaluates efficiency and consistency of the main process, aron nga ma-evaluate ang kung gaano ka-efficient and consistent ang usa ka process. Mo na siya purpose sa operation process chart. Used in manufacturing and pharmaceuticals. Ang ganiya dai sa flow process chart used in manufacturing, food and chemical industries dito siya. So sa flow chart, ang flow chart sad is lahi siya sa flow process chart. Kay nga naman, ang flow chart kasi is kanang broad ni siya. Kanang lahi ra siya atong flow process chart nga detailed. So used to document and standardize processes, helps monitor compliance, decision points, and error prone areas. So best example aning flow chart is ang kanang dito bitaw sa registrar, di ba na dito kanang flow kang gikan kang President IV ba na siya o si President sa B-issue main, sa B-issue hangtod sa kanang mga instructors, di ba? So nagpakita siya og flow. So ingana ang flow chart kay kuan ra siya kanang sakto ra siya ba, dili siya as in detailed yun to the point, grabe ka detailed.
Ang purpose gid ani niya is for document and standardize, aron nga ma-standardize ang processes na abay murag basis ba. Helps monitor compliance decision points and error prone areas. Use in healthcare din siya, banking services and QMS documentation. So gamit kani siya sa mga ingani nga area or industry. So human naman ta sa process chart, proceed ta sa capability index. I hope nasabtan ra tong process chart, no. So sa capability index sad, it is a statistical measure that shows how well a process can produce outputs within given specification limits. So statistical measure siya, it is because use siya og mga statistical tools like katang mean, standard deviation o kaning bell shape bitaw normal distribution. So mo na siya nga statistical measure siya. Is used to evaluate how well a process meets specifications. Used siya to evaluate if ang usa ka process naka-meet ba siya sa specifications, sa sakto nga specifications, aron sad ma-identify ang area nga need og improvement and ensure consistent quality with minimal defects. So dako kay ni siya tabang ang capability index actually. Gamit kani siya sa mga manufacturing corporation. So naay duha ka type ang capability index. So mao ni ang una, CP index or CP capability, measures the potential capability of a process assuming it is perfectly centered. So in short, kani siyang CP index, mo measure ni siya sa potential capability or how spread ang bell shape nga kaning distribution, how spread siya ba. Kumbaga gina-measure lang ani ang consistency sa usa ka product or usa ka process, if consistent ba siya. So mo na siya ang purpose sa CP index. It is of a process assuming it is perfectly centered. So centered siya sa usa ka distribution. I hope nasabtan ra, no. So this is the formula: CP upper specific limit minus lower specification limit over 6 sigma. So man siya ang iyang formula. Kay man siya. Then ang CPK index measures the actual capability taking into account where the process mean lies relative to the spec limits. It lowers the capability if the mean is off center. While ang CP index is kanang potential, measures the potential capability, ang kanigid siyang CPK is measures the actual capability gud siya. So ang mismo jud, so muna siya kanang gi-measure sad ani niya ang how spread ang data, kumbaga how spread. Then at the same time, if kanang duol ba siya sa center of distribution or duol siya sa lower limit or sa upper limit, ingani siya ang CP index. By the way, masabtan raman ni nato niya kay naman ta example kung naglibog man. So mo ni siya, if layo siya sa center, it lowers the capability if the mean is off center. CPK, mo ni siya ang iyang formula. CPK is equals to minimum times the quantity of upper spec limit minus mean ni siya over 3 sigma. Then mean minus lower spec limit over 3 sigma. Mo na siya ang iyang formula. So mo ni siya ang mga interpretations sa CP and sa CPK values if ever nga makuha nimo sila. Sa CP, if less than 1 gani siya, process variation is wider than specs. So pasabot daghag defects kung sa about sa products. Kung lower, kung less than 1. Kung equal to 1 sad, process spread exactly equals specs. Sakto ra kay siya sa limit bitaw, kanang musagad ra siya sa limit ba. So barely capable siya. While if ang CP is greater than 1, process variation fits within specs. So sakto kanang mas good siya, good capable process. CP is greater than or equal to 1.33 is an industry benchmark na siya for acceptable process capability. Then kung mulabaw pa jud siya, moabot pa siya o greater than or equal to 2.0, world class na siya, kana nga industry or kana siya nga process. World class process na, very little variation, gamay na lang ba og kanang mga sipiat ba. Grabe, no, sana all. So sa CPK sad, if less than 1 siya,
process produces many defective items. Halos same ra no. Nagpasabot nga dagan ang na-produce nga mga defective items. So same ra siya sa CP dire no. Then CPK kung equals to 1 siya, nakaigo ra siya nakamit sa specs. Pero nagyapon ay mga defects possible. If greater than 1, fewer defects na lang. If greater than or equal to 1.33, industry minimum acceptable target. So pasok na siya sa mga industrial nga mga standards ba. But kung sobra pa gid siya or greater than or equal pa siya sa 1.67 or 2.0, mo na siya ang gitawag nga excellent Six Sigma level quality na ni siya. Kanang pang high class na gid ba nga quality if lapas mga ni siya. So mo ni siya ang kanang example no. Industries uses capability indices. So mo ni siya ang mga industries nga gagamit og capability indices. Syempre ang manufacturing mostly sa automotive gyud, sa mga automotive, electronics, machinery. Then sa pharmaceuticals, sakto ba? Pharmaceuticals and medical devices, food and beverages, aerospace and defense, healthcare and laboratories. So mao ni siya nga mga industry ang maka-benefit sa capability indices. So karon na nato example, coffee in a cup. So imagine a coffee shop daw that serves coffee in cups labeled 250 ml. But of course, when stop pour, there's always some variation. Customers expect their cup to be between 245 ml and 255 ml. So mo ni siya ang specifications. So mo na ang ato ang lower spec limit ang 245 ml. So pasabot aning 245 ml ug ang 255 ml mo ni siya kanang gina-expect sa customer ba nga dili siya mulapas ani kung mag pour out man gani ang kaning sa coffee shop ba, dili siya muubos sa 245, di po siya mulapas sa 255 ml. So mo na siya ang lower o ang upper limit. So the barista pours coffee many times. Siyempre daghan na siya sige yabo sa kape. Ang average kuno nga amount served niya is 250 ml. So mo na atong mean with a standard deviation of 2 ml. So as you can see here, mo ni siya atong given lower spec limit. So mo ni siya mean, standard deviation, 2 ml. So sa pag-solve, just use the formula. Excuse me. Just use the formula katong CP equals upper spec limit minus lower spec limit over 6 sigma. So mo na siya. Then ang CPK sad mura sad to nga formula imong gamiton. So as you can see, same ra sila og result no. So CP equals to 0.83. Excuse me. CP equals to 0.83, less than 1 siya, so variation too wide for specs. So same ra. Ang result is customer will sometimes get too much or too little coffee. So the barista process needs improvement. So di ba? Nakita nila kung nga need og improvement ang barista kay dili consistent ang iyang pag pour out sa coffee. So nakita sa CP din sa CPK sad. So mo na siya ang gamit gyud ani nga capability indices. So conclusion, process charts used to visualize and analyze the process. So i-visualize man nimo, ipakita nimo ang process then at the same time magamit siya to analyze kung asa nga dapit nga area ang need og improvement. Mo na siya ang gamit sa process charts. While sa capability indices, use siya to measure sa kanang process, then evaluate sa process performance against standards. So that's all. Thank you so much.